back and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Ang yawa nga gustong maangil. Don't hurt her telling something bad. Marami ka to, no? Una-una lang. Nga ikaw si Toribio, okay? Pero sige lang. Ang importante sa karon nga na kay lisensya. Kay ako niyang sultihan si Mirasol. Nga ikaw ang himuo niyang PD. Kipidi. Personal driver. Uy, Diki isyo. Unsay di kisyo? Daghang kay salamat siyo. Bangag Oh, selong. come on! Mihangyo in taon si Dindo nako Mirasol. Nga, idayon na gid in taon ang inyong kasal. Misaan ba siya nako? Nga siya mo gasto sa ingrande nga kasal. Tay, humanamig sabot bahin ana. Dili ni tungod sa ingrande nga kasal. Nakadesisyon ako nga dili na ako magpakasal niya. Pero Mirasol, hatagi sa chance si Dindo, uy. Kitang tao, natural mo ginang masayop ta. Mindset ba? Mindset. Pero, ayaw sa dayon pag-ingon anak nga, di na ka gusto magpakasal niya. Kung unsam lang inyo mga gikahiubsan, istoryahin na ninyo. Sampang naapay daghang panahon. Wa mong kumuingon tay nga doon ako'y kahiubos ni Dindong. O wa sa kumuingon nga si Dindo dunay sa nako. Ako may nangayo ni og dispensa nga dili lang namo idayon ang kasal tungod kay naglibog pa ko sa akong mga desisyon. Pagtarong diha, Mirasol. Mindset ha, mindset. Di iyong anak kasayon nga musulti ka og tarong nga tao. Nangayo og pasaylo ninyong tanan tay. Nahibaw ko nga naa ko ang diferensya. Og wa ni Dindo. Kung naamang gani nimo ang diferensya, paningkamot nga usbon nimo ang imong kinaiya. Kinahanglan nga barugan nimo ang imong prinsipyo, Mirasol. Nakasaad ka dili lang kay ni Dindo, kung dili sa tanan gyud nga imo siyang pakaslan. Sabta lang gud una ko tay. Nahibaw kog unsa kabugat ang akong tulubagon sa tanan sa desisyon nga akong gihimo karon. Pero sagdi lang. Gipangandaman na ni akong tanan tay. Andam sa kumudawat kung unsa may mga bati o niyang komento sa mga tao batok nako. Bida, nahibaw man ka nga di na maayo para sa uban. Uya, nganong tuyuan magini mo aron sawayon ka sa mga tao. Naalang ko yung mga butang tay nga lisod pa kayong i-explain karon. Pero nahibaw ko sa unahan, masabtan raw niya ako sa mga tao. Ilabi na ni Dindo, og ninyo. Paminaw. Tay, Huna-hunaa sa makapito kay gayon. Di kay kalima kaunom. Kapito. Akong tambag ni mo mauni. Ayaw pagdali-dali sa imong hukom. Kapito na. Kung unsa imong gisaad ni Dindo, kinahanglan nga imo gikanang tumanon. Joe, naglibog ko. Mabaw kaayo ang iyang mga katarungan o wa gyud igong rason. Kung anong, di na lang gyud siya mo padayon sa pagpakasal nako. Hasta ko din. Wow kasabot ko nga nung di siya mo dayon pagpakasali mo. Ako bitaw na gyud na ako nagmayo, Joe. Gitugkad gyud ako maayo kung unsa gyud lawom nga hinungdan. Gusto ka din. Doon na yung lawom nga rason kung anong kalit siyang nausap. Ba? Na ako'y mga pagduda, Joe. Sa iyong pagduda din. Nagduda ko. Gabasin og nasulsulan na sab ang iyang mga huna-huna karon. Ang iyang kagalingon. O kaha, dunay laing lalaki na iyang nagustuhan. Posible din. Maugili kasagaran nga mitabo. Pero siya sab. Sa kadugay na niyong suod, unya nakahukom na siya nga magpagkasal nimo. Karon kalit yung bakwion ang iyang desisyon. Mao bitaw na nga, dako kayo nga akong katinga. Kung doon na may laing lalaki nga nagustuhan si Mirasol, Hmm? Hmm? Kinasama siyang lalaki ha. Nay.
Una na kong suspek. Si Paulo. Uy, katong siga kay mata. Oh! Katong pagka kayo nga bil niya. Puwahon og kalimutaw. Di ko mo tuo nga makabintaha to nimo din. Murag kuli sa pagkadada. Tanaw ra ba na ako atong mga tawhana? Kay mga hustler kayo. Katukang usa din. Sa? Tungingalan og Lucio. Ay, naaral lang duha, Jo. Pero para nako no, di ka ngayong magduda to na din. Kay layo ra kay to sila og baro mo. Mas ambungan ka pa adto kay nila. Wapo ka. Naglibog bitaw gyud ko, Jo. Pero usahay, di lang ta kakumpiyansa ba? Kay basin og nigamit og lumay itong mga tunto. Tingano. Tinuod ba ko ng lumay din? Oo, tinuod na, Jo. Daghan, nagsulti na ko. Ano? Tinuod yun na. Oh, kung tinuod magali na, oh, kabit sa lumay. Unyag na unahan ta. Siya ro sab no. Kaalaot ka ni Mirasol kung magpadalang siya og lumay sa mga pitsi-pitsi na og dagway. Pero di na liso din. Sulti na si Mirasol nga kana si Paulo ang anay nga pangan mao si Toribio Dulit. Dulit. Ug dunay asawa nga tiguang nga ngalan og Mimang Gildil Dildil. alias Budiday. Buditay. Unya daghan og kaso nga pagpangilad. Tuod, no? Maori yung pambato rin. Sigurado kung mahadlok na si Mirasol kung imong balitaan bahay ni Paulo. Iapil na lang sa nato si Lucio. Sure ball ko. Apil si Lucio kay mangingilad ba sab kay itong dagway tawa na. Oo. Sagdi lang. Kung magkaistoryahan ay mig-usab ni Mirasol, ako isang sultihan sa tanan. Sultihin din. Aron makaila siya kinsa yun ng mga tawa na. Oo. Sakto gyud ka, Jo. Maunay akong buhaton. Kamura mang ginagsultihan na ni Mirasol Riming. Wa bagit siya musulti ni Musbog at nga rason? Kung nganong dili na lang siya magpakasal ni Dindo. Wa man sad, nay. Wa ba sila mag-away? Naglalis man kuno sila, nay, pero wa gay ingon ba nga nagdako ang ilang away. Basta kay nakadesisyon lang kuno siya nga di na lang gid mo padayon sa pagpakasal. Wa gid di ay na siya klaro di ay. Giangkon man sad ni Mirasol, nay, nga siya'y sayop ining tanan kay mahimo siyang desisyon nga wa siya siguro sa iyang mga hukom. Ay, dili gid maayo, Ming. Nakasuway na ko ni anang bahina. Unsa naman lang unya ikasultis mga tao nga ingon anak ka sa lingkapaw iyang mga desisyon. Na, wala tay mahimo anak na yoy. Basta kay mauna gyud na ang iyang desisyon. Ako no, naluoy baya gyud ko ni Dindo. Kay dili baya lalim nga mauwawan kastanan nga wa kay nahimong sayop. Maula kinay. Pero unsaon man sa anak kun pugson sab sila sa pagpakasal. Unya maganto sa bag imong anak sa tibuok niyang kinabuhi. Kay once manggod nga makasal na sila, nay, dili na baya gyud na mabakwi. Maayo na lang na nga nagmatinud-anon si Mirasol kaysa athon gyud niya ang iyang kaugalingon. Ay ang ako man lang gud ba. Nganong naghimo man siya desisyon. Nga nagduha-duha pa man kahade siyang Dindo. Mao bitaw na akong gipangutana niya, nay. Siya sab, wa man kuno siya kay bawo kun ngano. Unsao man ron nato ana. Mabitaw ako, nay, sa dihang nakadesisyon siya sa una, wa na lang gyud ko magtingog. Kay basin og ako unya iyang pasulon sa iyang mga desisyon. Wa gyud ko makasabot anak ni Ming. Pero unsaon ta man desisyon naman gyud kahana niya. Wa gyud nagtudlo anak niya, nay. Iya ra gyud ng desisyon. Busa ato na lang nang suportahan. Nahibaw man ta ba nga di gyud maayo o sawayon gyud tas mga tao. Pero bahala na. Total, mulabay ra man sab na ang tanan. Kaysa ato niya ang pagpakasal nga di na gyud niya pwedeng mabakoy hangtod sa hangtod. Mahog dagdag kong katawanan una inis mga tao ba? Na, bahala na lang na, nay, oy. Kaysa mapugos lang si Mirasol unya sa pagpakasal niya. Wa man unta nagtudlo sa iyang mga desisyon.
Ay, pero unsaon taman. Ato na lang din ng tunlon ang tanan bisag sayo pa ni Mirasol. Abi ni mo, Lucio. Naglibog ba gyud ko ay? Wa ko laing gibasol ining tanan ang ako rin kaugalingon. Okay, mon. Okay naman ang masipya tamer. Ang importante nga, miilata sa atong sayo. Mahimok basulon na tong atong kaugalingon. Pero kinahanglan di sa dato higalimtan. Nga ato sang pasayloon ang atong kaugalingon. Our kaugalingnize. Mao ba siyo? Oh, yes, yes. Mao nga, mao na isulti nila, Mer. Ako nakabati maging ko na. Kung sa in English pa, niya na gyud. Kung sa in English pa, nga, blame yourself and forgive yourself. Sabot ka na. Kanindot gud imong mga word of wisdom, Lucio. Galisod ko kaning hubad ug binisaya naanad ko sa in English. Pero ganahan kay ko ano imong gitambag nako. Blame yourself and forgive yourself. Tinuod ba yan, Mer? Tinuod na. Mao manay nakalimtan sa uban. Gawa na sila makabaton og kalinaw sa ilang kaugalingon kay pirmi na lang gibasol nilang ilang kinabuhi. Di sabgyod unta na angay. Di ta angay malimot nga mo pasaylo sa atong kaugalingon guys. Sa atong kaugalingon. Mao na diha. Bitaw no? Husto gid kaayo ka, Lucio. Mao na diha. What I mean to say, ne. Hey. Kaniyot yan. Nindot man yun. Inani niya. Murag ka ng formula ba? Nindot nga formula sa itong kinabuhi. Kabantay ka ng formula, mao na siya. O kinahanglan nga, di kita balimot, ana. Ano sa iyo, mahuwasan ta sa atong mga nahimong kasaypanan. Ang importante, ang importance. Nga magkataon ta og leksyon, gikan sa atong mga sayop, or sayupanais. Mao ba ginay akong gibati siyo? Permin akong gibasol akong sayop. Akong sayop nga mga desisyon. Nga nalimot ko nga, angay sa din akong pasaloon akong kaugalingon. Sagdi lang, Mer, sagdi lang. Natural lang yun ng ingon, ana. Pero karon nga, nahibaw na ka. Ingon, ana lang yun himo, Kanang, wala ba himo? Ingon, ana lang yun. O pangayo o giya kanunay sa Ginoo, mamong gina. Naiya kang pahinumduman, o giyahan sa tanan nimong mga desisyon, nga pagahimuon. All the things that you are pagahimunize. Ana. Salamat gid kaayo, Lucio. Way sa payan, Mer, way sa payan. Kalipay na ako nga makahatag sa pagkadasig sa uban. Tuod, Mer, doon na ko isulti ni mo. Kaya, padawal ko gamay. Unsa man na? O, hinaot ko nga, na bang muuyon ka ining akong huna-huna eyes. Akong huna-huna ba? O sige, unsa man, Lucio? Kuhan kining... may hangyo to na ko si Paulo. Paulo. Nga kung mahimo ba daw, siya na lang ang personal driver kay naa naman sa lisensya daan. Kinsa? Yes. Si Paulo? Oo. Yes, Mer. Ay na, kana sad si Paulo, no? Ganahan unta ko makigsuod niya. Mahadlok na lang sa takay mo, kalit man nagkasimanggod. Musimangais? Oo. Kaya nga naman dahil si Paulo, Mer, nga nung kalit man siyang musimangais. Kana laging iyang giingon nako nga siya kuno si Arturo. Maorde na. Di mag-aangay mahadlok ka na niya, Mer. Kay buutan og maing tao magkaya na si Paulo. Unya, sa ingon, napag yun na siya kanang hiyas, nga kanang komedyante man ang tawhana. Yes, komedyante. Komedyante lagi. Joker. Mao lagi. Pero kalit lang ka seryoso. Unya mo insister pagyod nga si Arturo gid lagi kuno siya. Oh, PM. Ha? Unsa? PM. Si PM. Pero, Mer, Oh, mangutan ko nimo. I will ask you. unsa man na? Mutuo ba kaya nga doon ay kalag sa tao nga gipabalik sa Ginoo sa kalibutan? Iyon na ragod. Unsa ko na pangutan na halos yo? Wa ba. Nangutan na lang ko, Mer. Kung mutuo ba ka og ingon ana, do you believe? Panahon sa atong Ginoong Hesus, nahitabo na nga si Lazaro ang iyang kalag, gipabalik sa Ginoo og gibanhaw siya pag-usap. Sa ato pa. Mutuo gyud ka nga doon ay kalag nga gipabalik sa Ginoo. Mutuo. Pero karong panahon na. Lisod kayong tuhoan kung dunay magpatuo nga gipabalik ang iyang kalag sa Ginoo eh.
Bitaw sab no. Kay nga no, ikaw Lucio. Mutuo ba kag ingon ana? MMM. Ha? MMM. MMM. Unsa na? Mutuo man mir. Oh. Pero dili ang tanan akong tuhuan. Kanang dunay gyud pagtugot gyud sa kahitasan. Yes. Mao na diha. Maayo ang tawag ang Ginoo mismo maoy manaog sa kalibutan og musulti nato. 'Di ba? Gusto ka, Mer, gusto ka. Lisod yun nga mo dali-dali tagtuo. Pero nasa biya daghang timaan kung tinuod ba o dili. Makailam sabta. Kung nagsulti ba si tinuod ang tao wa. Unsaon man pag ila Lucio? Pinagi sa makuting pag-usisa. Dili kuting, kanang kuhan, sigdalan. Makuting pag-usisa ba? Ano bang sukit-sukitun yun siya kung makatubag ba siya sa hustong mga pangutana? Himuon yun ang laong nga pagtuon. Aron masuta yun nato. Kung unsa yun tinuod. What's the truth? Nothing but the truth. So help me God. Time para gud una Lucio. Si Paulo ba? Do na ba'y gisulti diha nimo nga nagpaila siya nga siya mao si Arturo? Ha, Lucio? Oh, come on. And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!